Andam na ang Cebu City Medical Center kon CCMC sa pagsugat unya sa bagong tuig. Dili lang ang mga mabiktima sa pabuto kundi apil na ang ubang mga health-related problems ang ilang atimanon. Sayran ta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Subay sa pagpatuman sa code-wide sa Department of Health sa mga tambalanan, paday ng andam ang Cebu City Medical Center sa pagsugat sa bagong tuig. Aduna na'y nakaplastada sa ilang triage nga maoy unang lakang sa mga pasyente nga posibleng malandig sa hospital. Dayon dadon sa mini operating room alang niadtong mga nakinahanglan og mini surgery sa mga buthan sa mga firecrackers. Nakaplastada na ang mga gamit nga kinahanglan sa mga pasyente. Kani diri na mo ibutang ang mga mga atuang minor set, suturing set nato in cases manahita or kailangan ta magkontrol og bleeding sa usa ka pasyente nga naay firework injury. Nasayran nga duha ka mga kaso sa nabuthan ang natala sa CCMC sukad sa pagsaulog sa Pasko apan mga minor injuries lang kini. Tambag sa Department of Surgery sa CCMC nga kung mahimo di lang mo gamit og mga pabuto aron malikay sa disgrasya apan kung dili gyud malikayan og mabuthan kini ang ilang angayang buhaton. First, tantangon sa nato ang offending agent which is ang pabuto, ang pulbura, no? So angay i-wash off yun nato ang kuan for at least mga 5 minutes, no? Wash off with water, and then if there are other, like for example bleeding or if there are any gross deformities na pwede na tamo ari diri sa ospital dayon. Apil sa gipangandaman sa CCMC ang mga kaso sa pagtaas sa blood pressure o vehicular accident diin misaka ang gidaghanon nining panahuna. Gikan sa Cebu City Medical Center. Happy New Year, mga kapuso! Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.